Luyo sa mga pasiaw, dihang gikumpara sa usa ka media personality ang Human Development Index sa Mindanao sa Sub-Saharan Africa. Wala makauyo niini ang Mindanao Development Authority. Ang detalye sa live report ni Jondi Esteban. Jondi. Sara, sumala sa Mindanao Development Authority nga ang maong pahayag gibaliwala matud pa niini ang kalambuan sa Mindanao. Sa social media, iyahay na og post ang netizens aron ipakita ang kanindot ug ang kalambuan sa Mindanao. Ang uban, nagsulob pa og mga kuyaw nga suot nga daw the Sub-Saharan Way. Kini human nga nag-viral ang pahayag sa usa ka media personality atol sa usa ka interview kalabot sa pag-aresto kang former President Rodrigo Duterte. Dinhi iyang gikumpara ang Human Development Index o HDI sa Mindanao nga gihikanan sa kanhi pangulo ngadto sa Sub-Saharan Africa ug gipunto ang HDI data niadto pang 2019. Ang HDI mao'y index nga ginagamit aron sukdon ang kalambuan sa usa ka lugar base sa panlawas, edukasyon ug estado sa pamuyo sa mga tawo. Mipalag ang taga Mindanao kay alang nila panginsulto kini ug kawalay respeto sa kalambuan nga natagamtaman sa Mindanao. Against ko ana kay ang Mindanao dili jud na siya pinaka the forest. Kay ang Mindanao daghan ba kay tadrig mga klase-klase nga mga kumpanya. Dato kayo ang Mindanao, bahalag pobre ang nagstorya. Ang Mindanao is not the poorest country to be honest. Anhi diri kay lechonan tika. Sub-Saharan mag-birthday manggani mi. Kada birthday sa akong bana og sa akong mga anak sa New Year ug Pasko, maglitson gid na. Sa Duterte pa lang daan kay siya ang kanang murag nagpadato dito sa Mindanao ba kay sa ato pa lang safety, sa ato pa na ila ang Davao, ang Mindanao as kanang murag land of promise manggod. Unsa may ikapangambog nato diri sa Mindanao? Prutas. Oo, kanang mga prutas kayutaan nato. Isa lang kong mingon ana. Ang kuminto na ko na dili man mapareha sila kay grabe man kainit didtong panahon na. Paano na dito? Diri sa to is kuan lang na sa init sa ulan. Nya ang isa pa ang mga kuan na to diri mga palibot di pareha dito. Wa siguro kay makita nga building dito siguro. Dili ko yun nga makakwanta sa kagaya ta sa Africa. Ano man? Kay kitang Pilipino dapat i-kwanta nila nga dapat nga dili ta nilang dog-dogon. Kita taga Mindanao. Kita taga Mindanao. Kay dili ta isip ka nang kung baga basura or unsa dia ilatang ilabay og bisag asa. Ang Mindanao Development Authority o MINDA wala makauyon sa naasoy pahayag kalabot sa Mindanao. Sigon ni MINDA Chair Secretary Leo Magno, pinaagi sa usa ka pahayag, abli sila sa mga critical nga diskurso apan kinahanglan matud pa nga naisubay kini sa accurate data, cultural sensitivity ug pag-ila sa complexity sa Mindanao ug dili lamang sa sayop nga panglantaw nga mabaliwala na ang kauswagan nga nakabuot niini. Gihimug-atan sa MINDA nga ang Mindanao kitawag nga food basket sa nasod. 45% ang gitampo niini sa national food trade. Ang 42% sa total fish production sa nasod gikan sa Mindanao. Samtang ang 1/3 sa luna niini gialokar alang sa agrikultura, alang sa food security sa nasod. 0.68 ang HDI sa Mindanao sa tuig 2022. Bisan mas ubos kini sa 0.71 national average, mas labaw gihapon kini sa HDI sa Sub-Saharan Africa. Sukwahi sa gibutyag sa maong media personality nga gibase ang datos niadto pang 2019. Gani parayon ang paglambo sa Mindanao, lakip ang BARM o Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao sulod sa 5 ka tuig. Giauhag sa MINDA ang publiko labi na ang mga dunay platform nga mulantaw dili lang sa numero apan sa katinuuran ug mas maayong muhisgot sab kalabot sa potensyal sa Mindanao ug dili lamang sa mga hagit nga gikaatubang niini. Sa video post sa Facebook account ni Richard Haydarian nangayo siya og pasaylo sa mga nalain sa iyahang pahayag apan iyahang gibarugan nga ang iyahang statement gibase lang matud pa niya sa datos og na taken out of context matud pa. Si Haydarian gideklara nga persona non grata sa Isabela City, Basilan ug sa Valencia City, Bukidnon tungod sa maong pahayag kay gikonsidera nila kining derogatory remarks. Sara. Okay, daghang salamat, Jondi Esteban.